welcome the famous Dos Compañeros of Cebu City. Hello, magkikilaan ko din sa Barangay Dumanhog, Sikihor, may gabi tanan. This is the first time in my life sentence nga nakanhi ko ng ilang barangay. Bibo kay nindot kay Bob. Pero sa proper Sikihor, mga 3 times na tatingay dito, Bob. Since 1991, mami gasugod ani kong partner. Magpaila dami kang wilingon. Sa mong kaglingon, kami ang dos kompanyeros. I'm Franklin Palayogdog, kauban sa Puturatoy. O ikaw, Bob? Michael, just call me Bobby. Apelido? Bibubo. Ano mo? Bobby lagi. Apelido? Yung nagbibubo. Kompleto ha? Bobby Bibubo. Okay, Bob. Hey. Ako di masulmatan, may gala ang atong tig-imbitar o sa gini sa atong sponsor din sa Sikihor, Bob. Sa asa, Sikihor, tanang mga lungsod sa Sikihor. Tinood na mga Si gala. Congressman Pua og labi na gyud ni Gobernador Pua. Okay, Bob. Clint, Naghambog na ba ka ikaw, reporter ka? ikay nang hambog ni Gobernador nga reporter ko sa radio station. Saksi na sila. Ako reporter ko sa tanang radio station dito sa Sugbo. Mao ba? Sampulan ba ko sila? Maminaw ko. Okay, may kailangan sampulan tamo sa first report. Palitan ang anchorman, mingon. Okay, may kailangan, na nakita mo tangda na Sikihor, may gabay, saan na, Bob? Maglisod ako pag-report na, Bob, kanga ako. Tagalog mo, Tagalog. Saan mo din ako? I-report lang. Binisaya. Binisayan lang yun, ha? Binisayan lang. Okay. Okay, may kailangan kita naman tangda sa barangay Dumanhong, katong karabing sa report, bayan sa tao, banabada, mga 39 anyos. O karoon, may sakto detalye. Kung si Franklin, Franklin, come in. So, day ko. Sige, sige. Iniksoda ko, magkailangan ko din sa barangay Dumanhong, na pasupot ko sa press report. Atong pilanggan, Presidente Gloria Macabagal Arroyo, mapadala sa kalibok sa bugas din sa barangay Dumanhog. Wow! Ang sako niya abot na, ang bugas, wa pa. Napay, sumpay. Sumpay. Kung kinsa ka tumukuha sa mga bugas, halakuan nyo, tos Amerika, inyong plete. Ikaw ba? Clean, sulti, anti ka clean. Sawa pa tabag Paris, Diyos Caster, yun ko. Diyan man, Sa pag-asa. may di ka balitag matrahedya. Ayoy. Pisang poli sila. Ihatag ko. Ihatag ka. Ihatag. Amigala, inyo na niyo. Ipaila ko ba? O ipaila. Maura na. Mga kaibigan! Anyara. Ang akong idol clean sa TV ka na si Mike Enriquez. Oh. Sundan na yung style niya, ipaila ko. Imagine ako si Mike Enriquez. O, kana. Niya sundon ako siya. Sundan na siya. Maglisod mo sunod siyang ilong. Ayaw lang ilong ka na yung style. Yes, style. Okay. Okay, mga kaibigan, narito. Excuse me po. Madana. Okay, mga kaibigan, hindi kayo tatantanan. 24 oras, walang tulugan. Kaya nakasuyop man. No. Usap. Okay, ha? Okay. Okay, mga kaibigan, narito po tayo. Nandito po tayo sa... Dumanhog. Okay, mga kaibigan, nandito po tayo sa barangay Dumanhog. Nagtataka ko bakit maraming tao dito. At sa taming detalye, ito po si Bobby, nakatoto. Sulti na. Pero, Ay, sulti na report na. Reza, nakatutok, gitutukan. Ay, so pa niya. Uy, Okay, kanino dito? proceed nagline. Okay, may kaibigan, narito po ang ating reporter Kalimpaw na Manila, Zo. Mr. Bobby. Bobby, pasok! Magandang gabi po sa inyo lahat mga kaibigan. Narito na po ang inyong lingkod, nagkurog-kurog. Narito na po ang ating ulat panahon ayon sa walang pag-asa, isang napakalakas na bagyo na natanaw na papalapit sa Pilipinas. Habang ang Pilipinas naman po ay papalayo sa bagyo. Ang nasabi pong bagyo mga kaibigan ay may lakas na 500 km per hour. Ang lakas po niyan, subalit huwag ikabalat ng kababayan dahil po sa nasabing bagyo ito'y malabang nahuli ng mga Abu Sayyaf. Hindak pa na bagyo? Ay, Bob, nari ka lang, mga lang may dispinsadaan kay mo abot na ganing buwan sa Disyembre nganto sa Enero taghang kami show paggaw na kami gani karong pizza 5 mga igala bular kami adto mig Saudi adto mi mag-show dito Tino na. Asa to David Saudi, Bob? Saudi Lite. Okay, Bob. Kain. Amigala, nakailan na to sila, Bob, si Bobby Sprang Team, sila kaila kung kinsa ta pagkatao. Unya, Amay ni Bob, magpaila ta. hindi ka mao. Bisto naman ta. Sige, wala. Okay, Megala, ani among tunay nga pagkatao. Kaming duha ay mga gwapa. Kining among mga hitsura murag artista. Kaming duha ay mga
mga gwapa. Kining among mga hitsura daghan sa hungkira. Ano? Ako kini si Inday Franklin, gwapa gayon ayo, murag si Claudine. Bisag kinsay mag-iring-iring, pero may favorite, mga dagkog utang. Kaming duha ay mga gwapa. Bisag asa kaming dapita, daghan ubana. Pila sa si Kihor. Tungod ka na sa among kagwapa. Kiting dughan bugan o paa, ibog lang sila. Pagpailabag, ikaw. Ako usab si Inday Babi, tawag nila sa ako ganda babae. Lawas daw ko kakulabadi, apan ang akong buga na puno sa buni. Kaming duha ay mga gwapa. Kining among mga hitsura, murag artista. I'm Isabel Granada, ug si Bobby Di Bomba. Kaming duha ay mga gwapa. Kining among mga hitsura, daghan sa hungkira. Doon na kayo uyab. Oo. Pagpailas mo ang uyab. Doon na ako'y tratong daot, apan ang iyang armas pagkatambok. Ay! Kakson ko niya og hugot, tungod sa kahuot, ako nakautot. Kaming duha ay mga Oy, Bob, gwapa. ang may gala sutyan ta mas tinuod bisag asa mi mag-show. Visayas Mindanao. Kung magkuyog mi duha, sige humok kay ganog 6. Thank you, Glenn. Kagina lang pag-abot na mo diri sa barangay Dumanhog, sige warawrahan sa chicks. Kaya piliyon sa chicks diri dagway, kung diri akamatso sa lawas. Kaya kini si Bobby kung maghubo lang ni bus o kanig lawas, kaya kini adto usa ni ka bodybuilder. Thank you, Glenn. Pag undang niya, nahimo siyang body odor. Yo. Busog kay lawas, ang kabusog si lawas may gala mo tumog sa dili, murag kabusog og guod. Murag guod sa kawayan. Nay ko sa kakita babae sa dughan, ning babae, wow, good. Ganahas Bobby, hobo destis, ning babae, wow, good. Muto ganas Bobby, hobo escarsones, ning babae, wow, good. Muto ganas Bobby, hobo brief, ning babae, wow. Uy, unsa na tunok? Glenn, di ni tunok rin ha. Ay tunok na ay. Di ni tunok. Tunok. Di tunok. Unsa din na? Dabong. Oy, Bob. So diyan ka, Bob, kabantay na to kaning atong sista. Manganta ta kapag abot na to diri pasnak ta diha dindot kay tong beach resort diha, Bob. Tinood eh. O samtang atong dinner o atong lunch nindot kaayo napagito sila snack nga itlog daghang klaseng itlog dai dinhi si Kihor. Oh, tinood. Na itlog sa manok, itlog sa pabok, itlog sa itik, itlog sa gansa, itlog sa Di lang tamang istorya. Niari taron ng manganta. Unsa ta katahon? Manganta na itlog. May gala, ikaw nang dalit. Itlog, go. Agad lang rin. Basig makaingon ni taga Dumanhog si Kihor nga mao na ni dos kompanyeros ang lain minto usa sistera. Naikalain ng simento.